pagkumbate sa krimen mao ay labing unang plataporma ni presidential candidate Davao City Mayor Rodrigo Duterte apan di lang kini kutob sa iyang kampanya apan murag miabot na sab kini sa usa ka duwa. Usa ka mobile game ang mitumaw ning bag-uhay lang sa smartphones. Kini ang Duterte Fighting Crime. Ang duwa gidevelop ni Andrew Pascual ug ang animation kang Donat Pascual. Ini niabot nag 100,000 downloads ang maong game kaganinang buntag lang. Sa maong duwa, ang karakter ni Duterte mulihok pawala ug patuo ug mamusil sa mga kawatan, drug addicts ug uban pang kriminal. Pipila ka mga gamers ang midayeg sa maong duwa. Ang uban mihatag pa og 5-star nga rate sa maong duwa.